Hi, hello. Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad si kami ng Tifon Morales and then may partner ka po na ko diri si Juan Day Tayan. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Always say a prayer. Gamay po nga itong panalangin ito sa itong labang makagahong. Thank you, Lord, sa mga gihatag ka na mo unahang tang pag-ampo. Thank you, Lord, sa mga grasyang yung gihatag ka na mo sa matag adlaw. Thank you, di kayo. Bueno, kisunan. Ang ato timanon karon ang atong suwatan po, no? Usa kini ka lalaki nga patago lang sa ngan nga Siriaco. Nindot sa nga na Siriaco. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Siriaco. Kaya ko problema, bahin niya sa anak sa ako eksoon nga namatay. Unya, nahibilin ang ilang anak. Ibiyaan pagyod sa way puango ganahan kanikuyok sa lay lalaki. Busa, diri na mo nahibilin ang bata. Ug ngano na problema mayani, ingon mo doon na hitabo. When love was new, it was grown. We sat and gazed at the sun. They were playing, we were singing, all sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble to lose would be too cruel. We can't go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. Yet I pray and kept singing my sonata of love. Oh, Imong cellphone doon, 991. hello, kugda dire Davey. Unyagi charge man eh. Ay, ito lang. Ito lang. Halimot ko sa kong cellphone. Git-charge na rin ako. Oh, dara o. Ito sa may nanawag. Murag ang asawa sa imong igsuon, si Saling. Hello? Hello, Noy Siriaco. Dahil, Saling. Musta naman ka? Yun na, muna pag naghila ka? Ang saan ka na ha? Noy Siriaco, si Bintong ang imumangkot ba? Nga naman bintong? Nga naman katawa mga ay? Ako mga tawa, Noy. Nag-ilapon ko. Mga kabasa sa kuluhan niya. Kabawas po na. Noy Siriaco, si Bintong ba? Bantay na. Oh, may noon. Kala, karaan. Nga naman tayo sa may naman dyan eh. Tapos lang, uy. Ikaw naman na sa'yo nag-way up. Niya galit lang tikik. Pagkahuman na hagsa. Murang i-atake sa kasing-kasing, Manoy. Kitagos kasing-kasing. Oo, Manoy. Kinakupot ba siya siyang itlog? Kung atake sa kasing-kasing, ang kupot ang itlog. Sa iya, untang kasing-kasing, ang kupot. Sumpay ra magod na. Unsa di ay? Sa man siyang iyayaon. Diyas ka pilihan na mo, Noy. Sige. Manami. Sige. Sige, Noya. Pagdamag biscuit na ya, o mga kape para sa mamilar. Okay. Kami na ibala. Sige, bye. Dong? Nano? Itong bintong, matay ha. Unsa? Bali, oy!
Umpisa ni mo sila, eh. Di mo tayo mo igsoon na ako, man daw. Naibaw ko. Yung ano may nga abo ka niya. Ay, dako man tong utang na ko imong igsoon. Tabla na to. Ayun lang ito, huna, eh. Dako manggugay tong utang imong mangud ako dong, oy. Wala ka pa nila dito. Ay, kabala ka. Magabayad to mo. Karong gabi, mabisita to naman diri. Labadi, oy. Pulos ng kayo ng gawda. Grabe mo ka. Mamatay ng tao, imo pag ginapanilan. Saman, 2,000 pang utang at Hausta. Kung ilis mo to. Mag-unsa man ta Di dito. pag-ili ka ba? Pag-ili sa akin mga to, ha? Mag-unsa ta dito. Ato to igsuon ang namatay. Ha? Ako to igsuon mo. Tana pa ka. Really ayaw. O pagdigay kang koyok. O pabiling ka din, eh. Sige. Unsa man. Gusto kang bisitahan ka kamatay diri. Ay, binuang di, oy. O buwit mag-ilis, ha? Ay mga tuta. Wada yun ni Bundangan, amo da yung giadto ang lugar sa kumanghod. Din dito siya gihaya. Kunya to. Nananaro ka pili ay. Ay mga tao nagbilaro. Dili manood to. Manoy Siriako. Noy. Ay, andong, si Saling dong, oh. Naunsa man taon na siya, ay mura man nagwa mamatsig bana. Ako na lang kayo may abaga o bayad sa beronan sa punyanarya kay huwag mo tayo kwarta ka asawa sa manghod. Unya, nang labay ang mga adlaw, giduaw na ko ang bahay sa akong manghod o ang iyang pamilya. Unsa? Mau na sir. Naluoy mo ko sa bata sir. Mulang nanawag din ko nimo kay naglisod bugod ko sir. Unsa man din sulti ni Saling? Ha? Gibili niya ang anak diha ninyo? Oo sir. Nya, wala man siya balik sir. Wala siya balita unsa ba? Kung asa na siya, buhi pa ba kasi unsa ba sir? Nakahimo sa pagbiya sa anak? Saan pa kayo sa tao niya? Pero sige. Salamat ko nga. Salamat kayo, ha? Nawag ka na ako. Salamat, sige. Kuhaon na mo ang pagumangkon ako. Ako na lang atiman niya. Huwag yun mabalik si Saling. Ang buto, buhi pa ba ni? Ngunyan ang labay ng mga adlaw. Pre, kisay nagbertir ron, ha? Ay, anak sa ko igsoon, pre, nga namatay na taon. Naan mo ginanak ko yung anak. Pinanggat ka na ko nabita, April. Mao nga, anak ko yung gipandaman ng iyang birthday. Mau ba, pre? Oh, pre. Ay, pre, ganit, pre, ha? At saan mo na ito mga barkada, pre? Ay, sos, dara na sila. Nagawa ito na tawgon. Kaniyot, ha? Katulor rin tawag. Birkol! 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 Lawa, ha? Mga ito paborito. Wow. Classic. Pilsen. Sarap lagi kasama. Sakto ka, pre. Basta Birkol. Di yun mawang San Miguel Pilsen. Sarap lagi kasama. O mas musamot pag yun ang kaligre kung kompleto ang barkada. So, kung sa pag-ipabot ano, ablihan na nila to. Wow! Para sa birthday yung sa mga barkada! Cheers! Wow! Super! Super! O kamunihaon sa pag-ipabot ninyo! Pag-Birkol na po mo! Nalipay kayo ko nga natagan ako gamay sa salo-salo ang birthday sa akong pagumangkon. Unya, nagtapok sa ako mga barkada. Unya to. Kining dong, nakabantay ko ni Lingling pa. Murag pirmi siyang tulala lagi. Wapatingali na siya ka-move on sa diyangwa ng iyang amahan. Pero wa man sad siya makiskot bahin sa iyang inahan, oy.
Kanang bata, bright man na. Ang dali kay nakasabot sa sitwasyon. Pero nag-uulag na siya kay pinangga mo na kayo siya sa akong pamangkod ko. Maugyot. Pero si Saling dong ba? Grabe sad kung iya lang nang biyaan ng iyang anak, eh. Kung asa siya, kung magbinyo man gani, may magdaduna niya iyang anak. Kana kung doon na siya pagmahal siyang anak, di ba? Pero wa man. Ang ako po, basig may nahitabo ni Saling, maunang wa na mauli. Pero doon naman gani daw tayo nahitabo ni Saling. Imposible so kayo dili mabalita kung naunsa siya. Daw tabang nahitabo na unsa. Balita man gani ng iro nga napalkang patay sa sapa. Siya pa ka, dili mabalita. Mausat. Pero sa imong pagtuodong, may nahitabo gyud kang Saling? Ambot lang. Ako ambot lang. Mantay na sa iyo plan ko sa akong gituhuan. Gituhuan na unsa. Nga may daot ang nahitabo niya. Ambot lang lagi ay. Ngayon tag nasayop lang ta sa atong gituhuan. Doon. Napadako na ko nga kung pagumangkon nga tirigyot sa among poder. Nag-edad na ni siyang 7 anyos o kami nang gila niyang amahan o ginahan. Unya, nanglabay pag yun ang mga adlaw. Tatay, tabangi ko sa kong homework, tatay, be. Lisura, tatay, uy. Sama na nailingling, ha? Matik-matik man ni tay. Matik, oh, sus. Libog na ako sa una, day. Pride day ka sa una, tatay. Abi na mo, inday. Ato lang niya, ay lagi pa nabi, ha? Oh, unsa man na, tatay? Kani adto man grod, bright ka ikos una, pero wa lang jud ko mapaila. Hitungod sa kong pagka-bright, kani adto. Nga naman, tatay? Kani adto man god, ang mga bright, basta may bab-an ka gani nga bright ka, amat yun mas nahapon. Nga nung pamatyon man, tay? Tungkol kay gusto mo sa mga hapon na sila ay bright, mga kaming mga bright, bugo na lagi me. Mauna kong bata, noon mes mga hapon, o 1 plus 1, tubagan nila mo 11. Mao ba, tay? Oh, Pero naipakit ka nga dili 11 ang saktong tubag, tay, no? uy, di ba kaya bright ko? Unsa day ang saktong tubag anang 1 plus 1, tay? 2 ang answer, anay. Kailangan ko lang sa una. Subtraction, multiplication, ay sus, maaso. So nag-calculator naman unang panahon. Tudlo ng gamitan ng paghihap kita kwenta. Kuha na yung answer. Dili pa day na ko ni mo, tatay, uy. Ako pa, nagbugbog lang ang ginako na sa una. Karon day, tay, ilimog-mog lang gyapon ni mo. Rin naman naglimog-mog ron ako, day. Tay, unsa man nga ano man. Na may tubig pang limog-mog. Umot sa ito'y karaan. Wala may imong joke. Kitor. Doon! Naitao sa gawa, susihakin sana. Sosiyalan dito ka diyo, Kal. Naligo pa ko ay, nagligo pa kong iday lingling. Ay, sige ako na lang, Abli. Na, kadit lang. Kurang true ba niya, eh? Sa'yo ba nang maningil ako mga sweldo? Sa'yo ito, ano? Oh, Kumusta na istorya ko? nge. Multo. Ay, ako'y sakita. Ako'y sakita, uy. Uy, ablihi ko, uy. Manoy, ako ni si Saling ni sakita sa kong kapot, uy. Wala ginibaw ko kung sasaling ka, pero buhi pa na ka. Ala, uy, buhay pa yung tao ko, uy. Wapay tao ko mamatay. Uy, sakita, luy, uy. Saling ikaw, giday ni. Oo, ako tao ni buhay pa ko. Oh, nasigam ko kay kamuta. Daan naman ko si Gagod. Pero, uy, diin man na yung tao ka. Anong karoon ba na kami pakita na mo, ha? Gibiyaan lang ni mong ibong anak. Ha? Huwag mo naman kasing-kasing saling. Manoy seryak ko. Di na magdahan pag-istoryahan. Nibalik ko aron kuhaon ko ang akong anak. Kusingan? Oo, dianhi ko aron kuhaon ko ang akong anak. Uy, saling.
Mao ni ako problema. Nabalaka ko nga makuha niya ang bata. Mahal kayo na mo ang bata. Pero siya manggoy dunay pinakong katungod kay inahan mo siya. Mao nga, usa may akong buhaton ani. Palihog tabagi mi ninyo. Unsa man kung kamo ang pasultihon, siri ako. Ate Priscilla! Okay, ang sender na to karugad Si Siriaco, Ate Pres. Sariako. Ang problema lagi taon si Siriaco, Ate Pres. Sibil na siyang bata. Na in love na siya sa bata. Na mahal na niya. Mura na giyang anak. Buwiho naman sa inahan. Saon na to, Ate Pres. No, may katungod na ba yung inahan? May Kay katungod inahan gid man. sa saon pa. Oo. Mura rin katong kantang sakasan pa nagpatunod Oo. na ang adlaw. Abili mo kayo. guliat, ako rin yung ikainguno nga, kung naggam kag bata or bata nga naadol nimo, ayaw kaayo nya dili imong anak, Oo. ayaw kaayo ka close ba kay Panggaon lang. Oo, Panggaon mo. Pero kanang mo close sa'yo close ka nga. kay ka nga Imo attach ng ka anak. sa bata. Ah. Kay kung may tabo nga kuhaon, dili man Sakitan gina mo. imo, sakitan jud ka. Pagitan yun ka. Lingaon ka, di ka makatug, magabii, Tinuod true kay mingaw ka. Muna nga akong kuan nga, dili gud angay nga, mo close jud kay baga, kanang, nga parehas sa imong anak, ang imong pagkabitaw, yun na, kay, pait kayo kung kuhaon sa tagtungod. Kita mo'y maalaot, Wag kita itay mo'y mahimo. mag-uol. Makita mo. Mao na siya ako. Bisag unsaon pa nimo dong problema gyud kay nimo. Sa asa pagkapadung ana, skurti ka, magbedbayad lang ka. Wa jud kay Ang bata daganan. adto ginasinahan. Bisag Mauna. unsaon pa. Mm. Bagay Mura kaniya ang Aba, unsa man ipadambiti mo riha be? mura kaniya mo amgid sa kibate karon sa duha ka binuhat in taon katiman sa bata, no? Na diri ay Be. sa Sirach 7 versikulo 24. Aha. Kung aduna kay mga anak nga babay, ang pingi nga magbinutan sila ug ayaw sila patuyangi sa ilang gusto. Mao ni gibuhat nila, isip sila mga ginikanan bisag dili nila tinuod nga anak mulyat, no? Aha. Babae ra lagi na din, ug laki din anak. Di kay babae man ato ang sinder, babae may anak. Ug laki, babae ba ug laki wa diha. Naapoy sa mga laki. Naapoy sa mga laki, di pero kanila sa babae man itong gituki, kay babae man ang bata, no? Oh, murag mao to yung ilang pagatiman sa bata. Apan kung madadyod ang bata ganip, gulyat, Oo. iapoy ato kay Unsa man? ni Silya o ni Siriaco. Saya ma'am. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1, mas maayo ang pagbaton ug dalay kung kinaiya, bisan kon ikaw walay anak. Kung murag wa masalay anak, o kuhaon na lang gibuhi nga bata, sabot gawa na gyud sa Pero lay kung anak. di magudilabang, unsa ilang buhaton nga kuhaon mga bata. Oo. Masarap sila. Ang kani, Wala problema. ang kani ato man to sa korte, no? Mo abot mo kuno sa korte kay dalhon mo gyud sa korte sa inahan. So, ug madagyod ang bata, mao na to mo mahupay-hupay lang taon nilang balatian katong giingon ni Ate Pres. Apan dili mo gud nagkalikayan. Pananglitan, ang usa ka apuhan mo'y nagbuhi sa bata tungod kay ang mama ug papa na narbaho. Sa dihang edad ang bata og 5 anyos, nag-birthday, so nagtapok silang apuhan o katong tinuong mga ginikanan sa bata. Unsay pong sa bata, gulyat. Ni anay, ma, pamauli mo kay gabi na. Di na niya mong ginikanan, kadiram siya nagdako sa lula. Muhinak siya kung kwaon siya sa mga ginikanan, at yung siya sa lula, kay mamayang naman ang kakayang. Bisag dili ko tinuod niya. Mao lagi na kung insay naggam ang bata ayaw man gyud mo. Ayaw, yun, pero iniida na mga design, Makakuan na na. Kuan na Kung ako'y inahan niya, o akong inahan ako may naggam, ako'y inahan gyud pero akong inahan naggam, nya dili kayo mo kan ang bata nako kay kanang wa ako matuto kaniya. Para nako mas may tingali nga ikuan ang usa nimo total ikadako ang bata mo ilam gyud nimo mo kuan mo gyud kana kang gamay pa na mo gyud ang gamay pa mo kuan man gyud nga to sa nagam no mo ayaw man gyud pero total imo man ang imo man inahan dili man pasagdan kay apo man gyud don pero kini apo ba niya Dili. Dili, bago man ko na Ay, Ate Pres. pag umangkon ra? Oo.
Pagumangko na, Ate Pres. Pero Anak siya igsoon. maurigapon. Inigdangop nila sa Parang Ate tiraman. Pres, agulyat, inigdangop nila sa abogado, at least ma-explica nila sa abogado kung asa kutob ang ilang katungod, kung asa sa dili kutob, nga dili mo sila tinuod nga magginikanan. Tinood na. Si Bambina, nagtutuan og hilak sa dahil Ako ko, tutuan ka, wadyo ka kanak. Tuwad nga wa kay anak. Dili, kaysa niya ni Puyo na kung usa ka batanong lalaki. Oo, unya, nilakaw na siya mga tuwing tingali ni Ana Manggon nga kanang na ang ayaw paghilak diha. Kibaw kung nag-atulog Manila, kinsa na may mapahid sa kong singot. Kinsa na may matarong sa kong unlan og habol. Ay. Sama kong hilak. Hala no, mo tarong dyan kasi ang habol ko bam. Dili kay, ing ana mo kumuamping og bata. Kato lang nagdrama ta dito sa San Carlos, Negros. Dunay bata nga gihatod public service gihatod sa estasyon karong hapon. Karon. Ingko asa inyo dong. In sa San Carlos, mura pa dako asi mong apo katong dades o nagabi. Paano na to siya nga si tatay nag-drive mag-tricycle nga ako naghigda-higda og barko. Nalarga man ang barko niya na ko sa laod, nadako. Kamusta man na? Ba? Atong diri pata sa Gilmore. Layan. Oh, nga karon, ingko unya siya nga naabot man ko diri sa Hunasan, nagsuroy dit mandawi gidasa sa tanod. Ingko magdrama may og San Carlos, diri lang tay higda. At kuyog San Carlos uli. Puto pagkauma, di kuyog ang bata. Pagdunggog dito sa San Carlos, ang apuhan mo giniunag sa barko, gigirkos ang bata. Ang sipong sa mga tao siya. Ingon ng mga tao, natinuod yun ang drama sa Romanan mo. Ni Ana. Ang akong gikihakag kay napi to. Pero katong gilarga sa Manila, dako na to, ma'am. Dako na. Pero dili ang singotin aw imo gikagulan ang singot lubog. Uderto. Sa ako nang gingon ka na yun, nandito nakalikayan at depressed nga mo na kag hilabon imong Oh, basta maatas na kagyud sa bata pa. Na, ito to kanina ko GT din sa ato sa naman ito kabuhan. Nihila ko nga ni pagpamauli. Okay, kwan sila. Nalam na nila tao ng Love na Di nila pa. pinanggasan sila nato dire Ate Pres kanabang Mauna. Kalikayan. So, pag final na nilan, final ge. o ato na lang pabuto kung sa ipong sa bugado, tinod ba Mau- Madaya diri usab sila ko sa ipong sa bugado ha. nadaba, Ah. asa kuto ba ilang katungod, nga ilang pagbati ito, nga mahupay sa bas kagool o kamingaw, no? Okay. Salamat, Dr. Pinana, tigatod ka naman, no? Kurakong, Pasol, Tiha.